What's up guys, this is DJ and I'm back with another video. With it, group drop. Turning this going thing. So, after bagong video no ron. So, atong video ron kay nganong pilig unimong taga Alegria. So, ready na ka? Ready na ka? So, let's start. Pili ang taga Uwano. Kay ngano? Matinuod jud tanan nimo plano. Pati sa dang yung damgo. 君の虜になってしまえばきっとAyawa. この夏は充実するのモード噂の dreaming Pili ang taga-umbong. Why? Kaya ang ilang gugma dili mapalo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Pilian ninyo ang taga-gamoton. Kay dili lang kanila pakanon. Pati sa gugma, ikaw busgon. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Pili ang taga-poblasyon. Kaya nga ano? Kaya pag sila imong uyabon, tibuok kinabuhi nimo, ikaw magmalipayon. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Tata, poblasyon. Pili ang taga San Juan. Kay? Dili na sila tikasan. Puro pa jud mga hitsuraan. Nahulog na yata ako. Nahulog na yata sa'yo. Pili ang taga Budlingin. Kay ikaw iyang unahon mintin. Kay ikaw iyang unahon mintin. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan. Pili ang taga Pungtod. Kay? Kay sa altar sa simbahan, kaniya ihatod. Beautiful girls, they only wanna do you dirt. They don't have you suicidal. Ang taga Pungtod. Pili ang taga Anahaw. Kay? Di na sila sa lain mo tanaw. Kay ikaw ra jud usa sa ilang pananaw. Diyan ka na naman, di ko maiwasan. Humingi sa'yo liwanag, nararama naman sa'yo. Pili ang taga San Pedro. Kay? Dili jud na sila mga mbungero. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so Pili ang taga Alipaw. Kay sa ilang gugma, makaingon jud kag wow, wow, wow. Taga Alipaw. Pili ang taga Camp Edward. Kay ikaw ra jud isa sa ilang heart. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Pili ang taga Frelda. Kay sa ilang life, ikaw ra jud ang bida. Dara! Dara! Last but not the least, pili ang taga Alegria. Kaya nga no?
Kay dili ka ba yung mamiya? Dili ka ba yung mamiya? I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. So, mo tong mga rason nga nung piliun yung taga-Alegria. Katong mga lugar nga akong nabanggit, mo tong 12 ka barangay sa Alegria. I hope you enjoy watching this video.